my God. Kwarta. Binandol na tag 1,000. Ang matag bandol. 100,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Mayong pagbuminaw sa Let's Pino. 1 million? Anong ni ani diri sa akong drawer? Ako ning isa. Og pahibaw-an ako sa kayong ba? Kuya? Kuya Humba? Oy, day, Atina. Kuya, Ganun ka. kining... Kuya, kuan kining... Ano ka, oy, mura magagilus pag mayo, gano'n ka. Dito sa kong office, sa may drawer, may kwarta ko nakitaan. Kwarta. Oh, kwarta. Dali, ragot, kuya. Kuyog ko sa office. Please lang. Dali. Dali, kuyog ka. Kuyog, tika, dali. Nara, kuya. Kwarta tuon. Tag 1,000. Ang matag bandol, tag 100,000. Unya, napo na ka bandol. Oh, so, 1 million. Oh, kuya. 1 million. Kamayan ng kwarta, day. Gamay good. 1 million na. Unya, nasa ko drawer. O kumawagtang na ako'y pasanginlan. Dili ka mapasangin lan, eh. Og nanong dili man. Niaga na sa kong office. Og ako'y nagupot sa yawi ini maong drawer. Natural ako gimapasanginlan. Relax lang, day. Ikaratul. Kuya, kuyawan ko kay tingalig mawagtang na. Asa man ikaw kong ibayad, ana. Sagdi lang. Sam, kay kalma lang. Inigabot ni Sir Bong, sultihan lang una nato, ha? Kuhala na palihog, kuya. Oh, uy. Dili ko, eh. Ngano man. Di lang ko magbutbut o kuha na hinday. Ingabot lang, sir. Ako sultihan. Palihog lang ko, kuya. Ay, kabalag ka. Ay, kabalag ka. Nabagang ka yawi diya, di ba? Di, Sige, yawi na. Tangkahin na. Ilag nagbalik. Ay, kadlok. Ay, di na mawa, day. Di na mawa. kuya. Oh, si Athena. Hello? Nay. Oh, nanawag man ka. Nay, gikuyawan ko, nay. Ha? Anong kikuyawan ka? Sa drawer, magod akong table, nay. Naay kwarta. 1 million. Ha? Kwarta? 1 million? Oh, 1 million. Kawarta? Nayabag ka, nay. Ipapatay ko ni mo. Ha? Imong ipakawat na ko. Kuan kining... Ikay nag-ingon nga dili na ko abos na nag-aayo ni Sir Bong. Unya karon imong ipakawat na ko ang maong kwarta. Basin og kawatunon ng kwarta, ha? Ano kung mapunta sa lain? Bahala na, nay. Dili gid ko mangawat, nay. Kun mao. Ipahibaw ko na ni Bong. Uwa man siya diri. Ako tawagan. Palihog, nay. Hello, Chona. Bong, nanawag ko nimo kay si Athena ba? Nagpahibaw na ako nga sa iyang drawer may nakitan siyang kwarta. Kwarta. Yes, kwarta 1 million kuno. 1 million. Oh, swerte sa atin ah. Iyan ang maong kwarta. Unsa? Unsa tong gisulti nimo, Bong? Balik ka ra, dili kaayo maklaro da. 1 million. Oh. Swerte si Atina. Iyan ang katubang kwarta.
Bong ay pagbinuang ba? O kalusam ako nagbinuang, Chuna. Sa ako nag-iingon kanimo, unsa gani akong isulti ako ikanabuhaton, Chuna. So mahimong instant millionaire ang akong anak. Ah, yes, Chuna. Muadto ko karon niya. Magunsa ka man dito. Akong pahibaw-on, nga imong ihatag ang maong kwarta. Sige, bye, Bong! Oh. Hello? Chuna? Hello? Money face. Naong og kwarta. Magdali ko. Kaya tingalig mausap pang huna-huna ni Bong. Sudden millionaire ang akong anak! Hulog ka ng langit namin, Bong. 1 million. 1 million. Iyang ihatag kang Athena. Og... Siyempre, ari na paingon ako. Oh, tao! Murag hubog nilabang. Ano nga? Oh, Ligsigo? si Alan? Oh, Ikaw? Ha? Sa baba mo, ligsigo. Di ka mo ligis. Ako iparong na kung anangin mo doon sa mong sakyanan. shit. Ha? Shit, ko na. Sibatuhan ako. Dalawa. Sa bato. Lawan! Wey! Pawan niya! Ay! Bugog-bugog kayo sa nang ka! Buhat mo! Ay, panagkop ka na mo ron! Pawan niya kayo mo ang kinasikinan! Pahawa na uy, letse. Pahawa diha. Sugat! Di ka bawa! Dali! Buhay ko, ab. Buwan ka. Mawasan ka. Kini ay kini. Wala ka lagi. Patira. Pagkita kami. Ha? Dali ka. Padaplin. Tuog na. Tuog na. Kaya pa lagi. Kuyuro na ko sa staplin. Nakuyapan si Alan. Mugawas ko. Dong. Okay naman. Kuya pa na. Day 1,000, oh. Gusto na na. Ayaw na ninyo kulataha. Uy, salamat mo. Manawag labig pulis ako baka tanod para makuha ni. Na kay cellphone diha. Mawamas ako, bi. Na-drain mo akong cellphone. Nga naman, ma'am. Text na ko yung amigo. Aron makuha na siya. Hindi ako cellphone mo. Sige, thank you, ha. Text na ko sa butong. Dara ko baliti dong. Oops. Sabayanan. Pida. Nagsandig taon. Nagkadugong na. Sabayanan na. Bay! Bayalan! Bay! Bay! Kinsa nang binuwang ni mo, Bay, ha? Kinsa? Salamat, Robert. Waminig ki. At tayo na. Unsa? Unsa isa ni Bayalan? Hupog. Namariglag sa kinan. Babaeng biktima. Unsa? Ayaw ko di kay. Si papriso. O niya, anong... Iyamang paghapag ang doon sa kinan sa babae. Gusto mo siyang magpaligis. Pero Bay, nga ano ba taong naghantay kay nagbunog ang ngawang nga na, ha? Ay, nanaog ba itong babae? O niya, ano nagkabunog mo na? Naumod sa kahubog. Saman ikaw may amigo, ito na. Oh, ako taon. May nag-text man ako. Hindi adiri akong amigos Bayalan. Kuha na akong cellphone ang gigamit sa mga babae. Ang taga-skinan ba? Naumod sa kahubog. Saman ikaw may amigo, ito na. Oh, ako taon. May nag-text man ako.
Mandi adiri akong amigos bayalan. Kuan, akong cellphone ang gigamit sa mga babae. Ang taga-scanan ba? Oh. Kaliit ha? Okay. Dala. Mauna yung babae nga hapit kabangga niya. Kay nilabang man. Kumpo kayo. Mayo kay nakabray ka babae. Hapit kibay ko. O niya, nasinggit ba siya? Ingon siya nga, sige, nagsigo. O niya, waman, naghihapag niya ang doong sikanan. Tanaw atas picture, be. Dala. Kuwapang babae. Siksi pa kayo. Dala. Bida. Si Chuna kini. Chuna. Chuna. Trapuhan sa akong naong aning bayalan, ha? Ako li bahala na niya, bay. Nakonsensya ko. Pero, unsa akong tanan? Sorry lang, Alan. Dili mahimo nga ibaylo ko ang among paraisong kahimtang. Dili yun. Lugar lang diya, bay. Narampiti ba yun? Bay, dali bayalan. Bunong naman na, Brad. Oo, hupog mo good, Brad. Sandala. Dali, bay. Dali. Okay, kung taon, okay sa mga mata. Sa? Ang buang nga pa yung kaniya. Nauna niya. Okay. Barag man tuts kay Brad, ha? Barag. Nosebleed ko, Brad. Nosebleed. Itasan ni boy. Hapit mo ko kaliksi. Hapit ram. Dalawan driver. Dalawan, wey. Paligis mo ko. Pero, handlock, niligis ako. Wa ka maliksi, pero bunok ka. Kulata man ko. Unsa? Kulata ko. Hagbaw ko. Kuyapan ko, Mao ba? Pao, mananaro ko, pao. Bay taon, bay. Ay, palabi taon. Ay, pagkawas paglaong, bita sa nimo, eh. Wala nga, hanggawa na ko, Ni kondisyon man ko. Kondisyon mo sa? Wala nga, ni kondisyon ko. Ni kondisyon na ako nga magpagamatay ko. Ay, binuang niya, bida ko na makaubog. Panahon na ito magkita mo. Ha? Magkita mo, kinsa man? Bida, nagubog-ubog ka, lakaw mo ka. Bisang hubog ka. Lakaw ko. Mamasin nga. Akong mikanagbo ang langga na akong tuna. O hindi, tina. Ako na diha, ubog-ubog mga. Mao nang waka kabantay. Sa bantayan ako. Katong driver nga, hapit mo bangga ni mo. Stone na ba to? Usa? Bidang katawan tas reaksyon ni mo, bida. Sabar yung Sabak no. Di ka mo to, Di ka mo to, stone na to? Binuang na mo, binuang. Di ka mo to, ha? Di asa ko messenger, Kaya ang katong tao, doon na may picture sa mga babae nga nag-drive ko noon, nanaog sakyanan nga color rust. Niyaw, tanawa picture. Tanawa ko na sa picture. Tanawa, Bukay mong matay, piyo nga. Mane? Kana. Tutukin mayo, kisam din na. Wala. Langgatsunay. Siya rin Bida, katawa ang tao ni mo. Bida. Mahog na cellphone ako, ha? Siya to. Mahog na cellphone ako. Be. Langgatsun na. Miss na miss kita. Chuap. Bayan. Bida, gini mo. Gihagkan ba taon na imong cellphone? Inausang taon ka? Doon na po tayo ko'y balita ni mo. Balita. Sa man? Nabuto sa apol. Ha? Abot mong apol? Asa sa apol ba? Gusto ko makikita banggaw na bayanan. Basta siya? Bida. Huwag ko magisulti. Daling misibat. Huwag ko makasulti niya. Sibat?
Oh! Oo. Yes, tuna mo lang niabot. Uy, napaingon dali ay. Kumba, Yes, tuna. na ba si Bong? Uy, wa para ba? Nga naman ang taday. Importante lang. Si Athena, asa? Tuwa siyang opis. Sudon ako. Manawag ko na tas intercom day. Ha? Nga naman. Kinahanglan pa bang manawag sa intercom? Ay, kuhaan mo instruction ni Miss Athena. Kung anong dunay mangita niya, kung dunay mangita niya ba, mapaibaw siya o kinsay nangita. Mapatawag sa intercom. Wow. Sosyal ha? Nga naman ko no? Kuhaan dahil gusto lang siya maniguro. Nga mangita niya, ug musuod sa iyang opisina ka ng taong tarong dili, tulisan o kapatan. Ha? Unsa? Ay, sorry. Nya ako. Tulisan day ko. Ha? Tulisan ba ko? Kawatan ba day ko, ha? May buuna na to siya, day. Papaabuta lang humba. Ay, lapasudla. Mugawas ra ko. Okay, Miss Athena. Sige, bye. Unsa? Papaabuton ko? Uy, kaya matangkod. Di ko niya pasudlon. May instruction ni Inday Athena, Miss Tuna. Siya lang kung na yung mugawas. Unsa? Kahilas na gud niya. Di lang ko musupa kay Mando sa ni Sir Bong. Nga di na kusupa ko si Miss Athena. Kung nung siya isuguan akong tumanon. Kung nung siya pangayoon, akong yatag. Unsa? Yamat ra gud. Pinanggaga ni Sir Bong si Athena, oy. Iyagugong gisugo nga og papaliton og bagong kutsi para kang Athena, hala. Unsa? Sa nanay. Naara siya. Nagsigig paso-paso. Samtang na nabako. Nay! Ay, Athena, gi-high blood ko diri. Pinaabot ni mo. Ano mo ko ni mo pasudla, uy? Wa lang, nay. Delikado sa suod ko. Ha? Kasi pagtukunin mo na ako. Kawatan? Niari man lagi ka, nay. Ay, ni Ari ko, tungod kay milyonarya na ka! Unsa? Instant millionaire na ka, Athena! Tungod kay gihatag ni Bong ang kwarta nga 1 million nga naa sa imong office. Milyonarya na ta! Nay, palihog lang. Ayaw, ana. Ha? Sa iyo, anak? Bati na, nay. Athena, akong gitawagan si Bong. Katong imong gisulti na ako. Ako siyang gitawagan, ako siyang gipahibaw nga naay kwarta ang drawer. 1 million. Naibaw ka pa sa iyang tubag? Unsa, nay? Mato diya swerte si Athena. Iya na ang maong kwarta. Oh, milyonaryo na ta, Athena. Di ba? Awa, unsa na? Nakita ni mo unsay akong diskarte, unsay resulta sa akong diskarte, di ba? Ha? Namunga nang ako mga diskarte kay milyonaryo na ta, anak. Nay, nito o di kas gisulti ni Sir Bong? Yes! Nga di ba kumutuo? Tested and proven na si Bong. Kung unsa yang isulti, iya ginang tumanon. Mao ba, nay? Og imo ka ng masuta, inig-abot niya. Wa pa si Bong nabalik, humba? Wapatyo na, medyo malangan siya. Nga naman. Iniapin tingin ito sa tindahan niya. Ha? Unsa nga tindahan? Doon naman siya hardware, to ada pizza bulak. Mao ba? Takang po siyang negosyo, God. May hardware, may dakong tindahan sa home appliances, mga na. Mao ba di ay? Mga dugay na siya mga manukrubing. Ug matag negosyo niya, lain sang babae ang nagduma. Ambot lang. Kayo pa makak mo na tinuod, di ba? Oh, ako'y sulti na eh. Sabihan, tikaw na dyan ha. Kay matod sa kong basura. Nabot ang basura. Ha? Basura?
Anong doon na may naghatod og basura? Unsa man din ni? Dumping site? Ay, di ako na ka na, di ako na ka. Hoy kadi. Oh. Daling ni Biya. Human nga dunay message sa text. Pagbasa dali kay ni Biya. Dunay ihatod nga basura. Naglibog ko oy. Nganong hatdal man ni dirig basura? May kami hapit ka, Diribong. Of course. Aron pagsusi mo, kung ba'y problema ang sweetie bar. Okay naman. Good. Kumusta na si Chona? Okay ra. Why problema? Nagsilos kihapon ako. Yun na gunahuna. Nangutan na lang ko. Ako nang ipatrabaho ang iyang anak. Nag-start na. Si Athena? Yes. Wow! Ha? Another victim of love. Oops, beware. Bong. Ayaw gyud ko padunggang manghilabot sa kong kalihukan. No. Dili mo koy. Daan ka na nahibaw, Apple. Regarding sa mga babae sa buhay ko, huwag ninyong galawin. Ayaw sa muka. Ayaw sa muka ang akong kinabuhi. Bong. Tungod kay kung maghatag kamog labad sa buhay ko, nobody is indispensable. Bong. Mapinanggaon kaayo ko, pero bangis ko. Sama sa buhaya, kung inyong linugon ang akong kahimtang. Tanawang naong ni mo sabin. Sa amin. Kira? Okay ra. Oh, mura na kang si Al Pacino sa Scarface na ka. Masay, tanaw na ko. Dibati ang daon ako. Pero, wapo na kasing-kasing na ko, bay. Kung panang late mabaw ano yung Chona, bay ba? Nga si Ano sa? Chona, doon ay laing lalaking binuhat. O sa ibuhaton mo? Akong iyambo! Ha? Iyambo na ko nga magmalipayon siya. Imong naong goal! Bida bayalan, oy! May ka mo to? May sos! Klaro anang naong ni mo og goal kayo? May, dili ka mo to? Da, mahimo na ni mo? Porbida. O ano dili? Anong dili? Umahibaw na karon nga. Nganong karon? Muna wadaan mo kapag laom eh. Kung naibaw ka nga, muukira ka be. Dani ako, bay. Wadyo ka kasabot. Natural man na. Ha? Kay nahanaw man ang duhan ako. Ha? Oo, nawa? Pagitag lain? Mangitag ko lain. Kinsa man? Tinud atos lupa. Apal ba? Asno? Ibalik. Siya will kaingon nga. Ninanay mo kaimtang, tinud ato. Wang ano? Oh. Murag nindot sang ideya haway. Okay ra ka, Dok? Okay ra ka, Dok? Ha? Pero, asa na ko yung kita sa Apple? Asa man? Nick Bordador pa nga pagkasulti. Tabangan ti ka lang. Oh, sorry. Pero, Pero sa? no ko na ako ng buhaton ba? Uy, musamot magkasilag akong anak na. Oh, Musamot ang kasilag sa akong anak din ako bay butong. bayalag. Ado na ka? Yes, Apple. Adto na ko. Imna mo na imong vitamins. Mosa na usa sa akong nabiliban nimo, Apple. Caring ka sa akong health. Of course, of course. Imo sang nakuha ang usa nako ka weakness. Basta babae na gani ang mag-care sa akong health. Panggaon yun na nako. Thank you, Bong. Chona. Day, naman. Humba, Hmm. asa da isbong? Di na ko katubagan na, day. Tawgan, di makontak. Aw, dili gustong pagpasamok. Ha? Muli na siya, day.
o gusto niya. Humba. Sino yung Butong? Hello, Nay Butong. Ay, salamat taon ito bagay. Nanawag ka, Noy. Ano? Kung anday ka nang, di na mo doon sa tatay ni mo? Babay, Nay Butong. Sorry, Nay Butong. Nila ko sa tiyas may ala na kuntang mo si Netina taon. Ay, samot niyang iyang sakit sa dughan taon. May butong. Nga bay. Jay Paglao nga magkuntang ni mo sila si Chuna o si Daity na, no? Bidag nga no, di yung lubag bay. Ang ring man, pero di mo lubag. Nga, no? Chuna de mo yapit kabangga na ko, bay? Oo, may sulti itong taon. May ganun, naka-break. Pero, wadyo ko na yung Alexi, no? Di ba? Oo, bay. Kana kay wa ko ni Alexi, bay? Nagpasabot, bay, nga... Ngusa. Di mo sa? Nga may gugma pag-Chuna na ako. Ano? Hindi ka pidesin ako. Bay. Bay, ala taon. Sakit na lang siya, tungol siyang nakita nga nag-uban may apples kwarto. Bay, ala. Pero ang tinood, naiubos lang si Chuna. Pero ang tinood na niwagi de sa masilang na ako. Kung nagsilang pa siya na ako, paligsan ako niya. Di ba? Pero kay wa, mahal pa niya ako, bay. Oh, yes. Yes. Di ba? May butong? Mau na pagsabuti mo, bay, ala. Yes. Yes. Mahal ko ni Chuna, bay. Mahal ko niya. Oo, ka ni patik. Pero atik na di ay. Atik. Bay. Atik na di ay, bay. Di ba atik na, bay, butong atik? Bitaw, bay, atik ra. Ang doon siya naman tao. Burot yung si Paul, bay, taklaan. Kabuang. Kasi ba na kung sabo ni boy? Noon sama ka? Hindi kita ko mahal niya, bay. Ikaw rin yung nga mahal ka, Juna. Ano karoon dinasad? Kung mahal pa ko niya, nabunogod ko. Huwag siya kapasakyan ako para ihatol ko sa ospital. Oo, mauna diha. Sipiyad ko! Bay. Sipiyad ko. Maunang kinahalang magmaligon ka. Magpakita ka nga sa babae mga tinud-anay nga nagmahal ni mo. Mangita ka na! Doon na pa kayo makita na ko. Dura! Basta ang importante, dasig lang! Bay, butong. Mayong pagpaminaw sa Lex. Siya ba? Isugat siya ako. Sir! Oh, Inabot nga deliver nga basura, sir. pila ka sako? Saraman. Okay na lang. Yes, Chuna. Ganina na nagpabuti mo. Oh, No. mo ba? Siya tina ni sumbong to nako. Nisumbong. May tungod sa unsa? Sumbong siya nako. Nga may nakita siyang kwarta si Andrewer. Mao ba? Inyo gikulbaan. 1 million gud ang iyang nakita gud. Natural ka ng bation sa wa pa makakita na nang mao ginaghanon sa kwarta humba. Bitaw, sir, no? Asa na sila? Ay, nagbabot mo, sir. Sorry ha nga nagpaabot mo. Uway kaso, sir. Chuna, ganina ka na? Yes, ganina na taon. Kining, sir. May isulti ko nimo. May tungod sa unsa ka na, Tina. Sa pag-update ako sa drawer sa akong table, may nakita akong kwarta, sir.
Okay. Unya? Dako manggod ang maong kantidad. Akong giihap. Miabot man to og 1 million. Okay. Karon naa si mong drawer. Yes, sir. Oh, imo na ka na. Sir, unsay imo na kana? Imo na ang maong kantidad. Bong, thank you kaayo, Bong, ha? Thank you, good kaayo. Nay, Pasalamatin si Sir Bong, uy. Sa iyang kaayo. Imagine na, 1 million iyang ihatag ni mo. nay. Magpasalamat ka, Athena. Mahimo kang way batasan kung dili ka magpasalamat. Di lang, nay. Tungod kay dili ko mo dawat. Sa? Nay, Wait, to refuse an offer is an insult, Athena. Di ka maikog ni Bong, ha? Balibaran ni mo ang iyang tanyag. Di ka mo dawat, Athena, na unsa man ka. Manulis mo magalit ng uban, o niya ikaw. Gihatagan na, balibaran ni mo. Oh, come on. Huy, praktikal, Athena, praktikal na taron. nay, please. Wa kay respeto sa imong amo, da. Wa kay tahos imong amo. Giinsulto mo siya, Athena. Sa kabag-o nimong empleyado mo, supak ka sa imong boss. Wa di mo gamita imong o, Athena. Nigraduar ka with honors. Unya ang mitaon og medal nimo mao si Bong. Unya karon, magpakabugo ka. Mahimong muundan ko karon dayon sa akong trabaho. Basta kay dili ko na dawaton. Oh, Athena. Nayabag ka na, Athena. Uy, ayaw ko pasok ka, Athena, ha? Seryoso ko, nay. Kay bisag unsaon ako gunahuna, wa gyud igong rason. Ngano ihatag ni Sir Bong nako kanang ingon anak kada kong kantidad. Athena. Nakadaog ba ko sa raffle? Wa. Uy, ang ano hatagan mo ko anong kantidara? Mao pag gani pagsugod na kong trabaho? Unsa man bonus? Dili po tingali, diba? 1 million. O sika ni Sir Bong, o gihatag din ako. Unsa ito mong? Athena, kinasing-kasing ng iyang ihatag ni mo. Sir Bong, sorry, gid kaayo. Mo-resign lang dayon ko karong adlaw. Dili ko mo dawat, ana. Athena! Okay, batasan mo. Ops, ayaw. Ayaw, Chuna. Sagpaon ko ni mo, nay. Relax. Kalma lang, Chuna. Ayaw ko mo paglalis nga inahanog anak tungod sa akong giingon nga imo na ka na, Athena. Bong, Ako nang ihatag ni Athena. Siya ang tugyana nako sa paggasto ni Ana para sa kumpanya. Bong, Muna gitawag og confidential fund. Sir Bong. Sir, anong... Matrido. May utak. May diskarte. Dili daling masod sa bulsa. Kinsa, sir? Si Athena. Oh. Mga ba, sir? Akong ihatag ang nakita niyang kwarta nga 1 million. Pero di siya mo dawat. Oh, come on. Tinuod ka, sir. Tamparoso nagudunta siya sa iyang inahan nga si Chuna. Naglagod si Chuna nga di mo dawat si Athena. Basi nakamantay si Athena, sir. Nga ang kwarta nga iyang nakita, maoy paon. Ug dunay taga. Oh, humba. Ay, sila na kana si Ma'am Chona? Ang niabot? Ay, be, mag-andam ko, be. Kay basig doon ay kinahanglan. Agoy,
magid mo abring pultahan. Ay hala, wa man manaog. Ngano man? Nagpundo ang sakyanan pero wa man sila nanaog. Manaog na ka na Pundo na. Magkigsulti pa ko nimo. Mahitungod sa unsa nay. Gipakauwawan ko nimo. Giun sa mantikas pagpakauwaw. Gipakita nimo ang matuod mong kinaiya nga dili ka mutahod nako. Nay, Gipabati nimo kang Bong nga supakira kang pagkaanak. Ha? Gihatag na imo pang gibalibaran? kung akong dawaton nay. Unsay bugti. Ha? Unsay bugti? Kung dawaton ko ang kantidad. 1 million. Unsay bugti. Ha? Angay ba kong gantihan o 1 million? Wa pa mo ko'y performance yung office. Imagine ako na nay. Pagpaminaw Kung ang sa taong muhatag ang kantidara, dili ka na si magpaabot og bawas? Ha? O sabi akong ibawas yung paghatag? Ang akong lawas? Asina? Huna-huna ako nanay. Sorry, nay. Tingali, sobra sa akong imahinasyon. Mahimong sayop ko. Pero way laing nasod sa kong huna-huna. Kung matinuod man po ang ilad kong huna-huna. Mamahala nagmamaligya kog ice cream, dili na ko ibaylong akong pagkababay. Sa maong kantidad na itsyo na.